I apologize for I could fall or I could fly here in your Kay mulaom na sa dunya ko. Mag-ilusyon na sa dunya ko. Ug muhilak na sa dunya ko. Luoy na kayo ko. Ni ara ba nila akong babes? Uy, gibiyaan man ko nimo. Ikaw, git, sir, ha? Naanasad ka, anak. Ang pipipit ang tangan ni mong kamot sa kong abaga. Sige, nakapanyansing na ko, ha? Abuso na na. Okay. Hands off. Ayaw lang bitang tagtanga ron. Mura sa tag-uyab, ha? Ay, naku, asong katawa, ay. Bitaw, sir. Seryoso na ba? Nakapili na kag-imong paliton? Oo. Oh, palitan na tayon. Lagi. Kunta ko sa nako si Kiko. Pakuyog ko niya. Kamong nang dolor kung pwede, pangita mo katong kakanaan. O niya, dito na lang mo paghuwat mo ni Kiko. Pangita mong table lang ha, medyo suok ka ng dili makabantay mga tao na to. Okay, sir. So far, wala man sa dunoy nakabantay na to. Ay, basta mag-low-key lang gud ta. Kanya, mag-ninja attire. Wa mo makabantay good. Ninja attire din eh. Mura na mag ninja ini, sir. Okay, sige. Kontakon na to sila si Kiko og ng dolor. Wa pa lagi sila. Bitaw, no? Ay, daganti-galigi pamalit si sir nang. Nanawag si Kiko. Hello? Hello, Nang. Nang, Oh, nag-order na mo? oh. Kung na ako na may mga taga na Nang, ihatag lang ko no, kay mamaulin lang ta. Ha? Oh, sige. Okay, Nang. Magwat mi ninyo sa parking lot, ha? Okay. Okay. Nang ano? Excuse me. Kakita man mo no nga karon lang ni giserve among gi-order o wa pa gyud namo maibani. Nang. Nanawag among kauban. May adtuon may emergency mao nga inyo na lang ni, ha? Kay anugon kaayo kung dili makaon. Ha? Thank you. Welcome. Sige. Tana Inday. Uy, Nang. Hala, si Inday. Si Inday! Inday! Ano nagalit man may pauli, uy? Ako saan din nahitabo? Naagyo na kaila ni Sir, oy. Pero, mayroon nila kay utan mo sila. Doon na tayo magba-selfie nila. Pero nihangyaw si Sir nga, di na lang. Para sa sila namugos, kay mga putan lagi. Isabot rin sila. Ay, sa ato pa. Uwa ka din makapalit, sir? Nakapalit raman. Kaya raman ang mga tao dito. Pero, di-decide lang ko nga, maulit na ta. Kaya doon na sa unyay lain mga makabantay ako. Pero gigotom gyud ka, sir. Kaya nang hagad ko kag pangaon unta. Okay ra na. Wa man gid ko gigutom. Ang ako lang sa unta ba nga, makasuway sa og kaon sa mall, kauban mo. Na. Ay, mao kay ang mga tao, sir, uy. Pinakaila na magani na ko dayo gawas na ko sa tananan. Mao na. Ug di ta ka siguro kung unsa ang mga tao nga naa dito. Tingalig. Ma-turn off sila nga na ako. Magluto lang unya kog dali-dali abot na to, sir. Or kung gusto kag pagkaon sa gawas, mag-order na lang ta. Pagluto na lang nang. Way makalabaw sa imo mga niloto. Garaan ang dolor. Gara gitaw. Salamat, sir. Hala? Ngano, Inday? O, tinawa, o. Ni apa, o. Ni apa, sir, o. Dagan-dagan sa ding nag-post, uy. Naagi picture ni mo nga naglakaw, o. Kadaghanan ini kay mga long shots.
naa si nag-selfie, unya, naa ka sa background. Daghan gini nakabantay ni mo, sir. Pero wag gini samok nimo sir. Nagpakita sila respeto nimo. Magyod, basara ko na ilang kapsyon, no? Ilang kapsyon, hasta ilang comments. Wag yun nabasa, wag kita nabasahan nga bashers. Sir, pinangga gini ka sa mga fans. Eh, Sorry ninyo. Nadalang ko. Natouch lang ko. O ako mag-expect ini. Ang mga ingrata o ingrato rin sa showbiz ang miunay og salikway nimo, sir. Pero ang mga tao, wa mo biyak nimo. Kadaghan ini ni comment og get well soon. Sa tinuod lang. Nigaan ako mamati ron. Murag, may tunok na naibot gikan sa kong dughan. Buotan manggod ka, sir. Mao nga pinangga jud kas Ginoo. Kini pagsuporta ron sa mga tao nimo. Pamaagi nis Ginoo para pagdasig nimo. Mo nga ayaw patarog ini, sir. Pagsuway ra ni og mulabay ra ni. Mulabay ra gid ni. Fights lang gid good. Salamat, Inday. pitay. Dinduta sa mong gisulti, oy. Masamot matag kadasig. Gingon ba? Laban. Oh, Kiko, Ay, Sir. ambito atong pinalit. Okay, Sir. Unsa di mong gipalit, sir? Di lang ko musulti daan, Inday. Makita na ninyo, igbalik ni Kiko. Gamit din is kusina, sir? Ha? Dili nang. Ah, Sir, dira, Sir. Oh, uy. Ngayon, Nay. wow! Alahas di ay? Lahat Kwintas ng na, plastic. sir? Oh, Parang papel. i-open ang box aron makita nimo. Ako, sir? Para imo guna. Imo gina, Inday. Para imo gina. Aha? Para ako nang imong gipalit, sir? Wow! Actually, para na tong upat ang akong gipalit. Sige. Dungan lang tag-upat og open, ha? Ay, Oh, imo nang dolor, oh. ay, thank you. Imo, Kiko. Salamat, Sir. Og ako ni. Ay, open. Oh. Open. Sige ha, dungan tag-open, ha? Okay. 1, 2, open! Open! Okay. Oh, Wala na taga. Kapit ka taga. Oh. Wow! Bracelet? Wow! Nduta da? Kani siya friendship bracelet. Tungod kay kitang upat ang tinuod nga friends. Oh, Sergio ko. Oo. Uy, ngano man kanang? Nalipay ko, sir. Daan naman kong kahibaw nga suod minimo, pero lahi ni karon. Nipalit pagid ka ini. Agig pag matuod. Nagilak na yun. Sigmanang. Sipon. Bitaw, Sir. Kraan. Keep saragod mi, Sir. Ang saragod mi. Aw, arang-arang alas Inday, Sir. Kay level up naman na siya. Pero kami sinang dolor. Ayawan na, Kiko. Oo. Sa ako nag-ingon, kamura yun ang tinuod nga nagmahal na ako. Ug salamat. Salamat yung kaayo ninyo. Iya. Uy, lagi kay tingog-tingog, Inday. Sige naman kang tutok sa bracelet. Naguna-una lang ko, sir ba? Maprinta ba ka ni Sam? Kadulor. Maprinda kayo? Iting karas ko na. Ay lang sa giprinda, Inday. Uy, dagan naman sa kong kagwarta, God. Hindi maguna ko iprinda, sir. Nakapangutana lang ko ba? Mao magudayon ay masuod sa utok sa mga pobre, sir. Basta makakitag alahas. Pobre pa day ka? Pobre naman gihapon akong pamati, sir good. Mo na nakinindot mo, Inday. Kay wag yun ka mausap. Bisag kurtahan na kay ka, bisag sikat na kay ka, wag yun mo dakoy mong ulo. Wag yun mo lopad mong atay. Atay. Siyempre, Kiko, oy. Paitas na may kwarta na tuod ta, pero di dako atong o. Unya, nilapad pagit atong atay. May kiko. Dakog. Mao gyud. Sakto gyud ka ng dolor. Joke. Ma-enjoy pa ka nato tong kwarta, ana, nga maglisod na magani tagliho. Liman ka. Di dako ang o. Unya, nilapad pagit ang atay.
Well, good for him. Nga daghan sa fans ang nagpakita og suporta niya. Wala sad siya mahibaw nga nakakita ko nila kanina. Og ako nakita ang iyang mga gestures nga tukang Inday. Ay, kaluoy sad. Mipatol na lang gid siya ni Inday. Di naman gid mahitabo nga may pareha pa nako nga mupatol niya tungod sa iyang sakit. I don't deny. I still have feelings for him. Pero dili na pwedeng makigbalik pa ko niya. Never. Pita, ikuha ng ipkala mo nito. Human ini sa lidaha. Ay, makway sa ko. Kapoy na sa shooting. Kapoy sa sige misis mga taong plastic. Congrats, Inday! Oy, ikaw mo gudi ay ni. Para asa man imong congrats. Naanasat ko'y dawatonan nga award? Congrats! Nga ikaw gyud ang gipuli ni Joko nako. Ha? Don't worry. Wa ko'y laing sultihan, Inday. Dili sa ko kinahan nga maapil lang ako niyo. Oh, Usa ko sa mga nakikita ninyo sa mall. Nakita na ko tanan. Ba't dili na kinahanglan nga mo explain ka? O gayog ka pala ka, Inday. This time, dili na ko mangaway nimo. Imo na siya. Ikaw na lang ang babae nga bagay niya karon. Again, congrats. Good luck, Inday. lawgawa. Wasag ko kapanagang ato da. Nakita na ko ang tanan. But, dili na kinahanglan nga mo explain ka. O kayo ka pala ka. This time, dili na ko mangaway nimo. Imo na siya. May tama tinuod mong kisulti, Miss Nicole. Magdilang anghel ka sana. Oh, uy. Si Sir. Ang ano nanawag man ni siya? Hello, Sir. Babe? Oh, Sir?